Kaso sa human trafficking sa Davao Region midaghan karong tuiga. Si Daryl Anunciado sa report. Kaso sa human trafficking sa Davao Region midaghan matud pa sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Si DSWD Davao Director Priscilla Razon niingon nga sukad sa Enero hangtod sa Nobyembre ning tuiga niabot na sa 98 ang mga kaso sa human trafficking. 81 sa mga biktima niini samtang 17 ang mga lalaki. Matud ni Razon nga kasagaran sa mga biktima gipangpugos nga motrabaho ipadala sa mga sexual exploitation, cyber pornography ug prostitusyon. Ang mga naglakip sa Davao City, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur ug Compostela Valley. Matod ni Attorney Robert Razon sa Davao Regional Prosecutor's Office nga sa karon lang tuiga duha na ang nakumbikto. Dugang niya nga dunay pagsaka sa statistics, diin sa miaging tuig 14 lang ka mga kaso ang gipasaka sa Davao Region. Ang kinalasan nilang operasyon sa miaging simana na rescue nila ang nakpo ka mga babae sa usa ka motel. Ang opisyal subling nanawagan sa katawhan nga daling i-report sa mga kapulisan kung makabantay og illegal nga binuhatan. Ang mga government ug non-government organizations gikatakdang mulusad og kampanya batok sa human trafficking ugma sa NCCC Mall sa Davao. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.